Maayong buntag kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Philproducts Cable TV, Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Light and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Karong adlawa, atong gisaulog ang Pentecostes, ang ika-50 kaadlaw gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus. Kini usab nga kapistahan, giisip nga adlaw natawhan sa atong simbahan. Ang Espiritu Santo mikanaog sama sa kusog nga hangin inubanan sa nagdilaab nga kalayo nga mitugdong ibabaw sa ulo sa mga apostoles. Pinaagi sa Espiritu Santo ang mga apostoles na dasig ug nagmaisugon sa pagsangyaw sa mga gipangtudlo ni Kristo kanila ngadto sa nagkadaiyang nasod. Tungod niini, mikanat ang Kristyanismo ug nahimong dakong simbahan. Sa atong kinabuhi, nabati nato ang presensya sa Espiritu Santo diha sa mga nagkadaiyang gasa nga iyang gibubo sa matag usa ka nato sa tanang panahon. Nan, ato kining gamiton nga mga gasa diha sa pagpalambo sa simbahan nga gitukod ni Kristo dinhi sa yuta. Uban sa atong Mass Presider karon nga mao si Most Reverend Cosme Damian R. Almedilla Didi, manindog kita og atong awiton ang pasiunang awit. Ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios Amahan diha sa panag-iusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, maing buntag sa tanan. Happy Pentecost Sunday usab sa tanan. Dako unta natong kalipay nga magtigom labi na diri sa Balay Puloy-anan, Balay Alampu-anan, St. Joseph Cathedral, apan dili pa man lagi itugot, mao nga
live streaming paghihapon kini ato pagsaulog. Birthday karon sa ato ang simbahan. Nining maong kasaulugan, arumangayan kita tubangan sa Ginoo. Ato sa makausapa ilhon, atong angkunon, hinulsulan, pangayuan sa pasaylo, atong mga kasalanan nga nahimo. Magdungan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o ganinyo mga igsuon kay nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-on sa kinabuhing walay katapusan. Atong daigo ni mayaon pasalamatan ng Diyos sa kalangitan. Himaya sa Diyos dito sa langit. Thank you.
Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo, padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod, pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, buhighari ban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sakalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga hurus sa hangin, nga milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita silag daw mga dila nga kalayo, nga nanugdong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkanalaing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkanalaing nasod sa kalibutan. Sa pagadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa, sa dakong kahibulong miingon sila. Dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa mga Hudiyo, ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa kapinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thank you.
ang Ginoo kalag ko. O Ginoo akong Diyos, dako gayod ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga buhat. Ang ginhawa mga matay sila ug mubalik ngadto sa buhok sa imong pagpadala sa imong espiritu magama sila ug mabag-o nimo ang naong sa yuta. Dunta sa gihapon ang himaya sa Ginoo ug maglipay ang Ginoo diya sa iyang mga buhat. Makapahimut unta kaniyang akong isugilon, maglipay ako diya sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa espiritu sa Dios dili makatunglo kang Jesus ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalinglaing manghiyas nga espirituhan apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalainglaing paagi sa pag-alagad, apan maorang ginuuha ang gialagaran. May nagkalainglaing katakus sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakus sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo, sama sa usa ka lawas nga daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalainlain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudeo ug mga dili Hudeo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maugihapong espiritu. Ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Umarika o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag, ikaw mao ang maglilipay labing hingpit. Sa kalag kalanog tamis, binatig dinapit, pahulayan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay, ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing,
sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawad-an sila kaputli. Mawala siya nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi. Ug unya ang tanang nasamdan tambali. Ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka. Ug ang mabugnawon nga kalag inita. Ihatag sa nagtuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit ng kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Layaw ni ka, O Ginoo. Sa paggagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa makadagkuan sa mga Hudeyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila o miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, o unya, gihuipan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Karong adlaw atong giselebrar ang Pentecost Sunday. Mao kini ang adlaw diin ang balaang Espiritu sa Dios mikunsad sa mga sumusunod ni Kristo. Nahitabo kini 50 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw ni Jesus. In our first reading, Luke situates the coming down of the Holy Spirit during the Jewish feast of Pentecost. This feast is the 50th day after the feast of Passover. Gay na si Bishop niingon nga kanang birthday karon sa atong simbahan.
Magmao po na ang atong kasagaran nga mga i-greet na no, happy birthday no sa atong simbahan. Ang mangutana ko ninyo kanang labi na nining mga kanang nasa panimalay nila. Kumusta man mo karon? Kumusta man kamo karon isip simbahan? O kaha, kumusta man kita isip Katoliko luyo ni ining pandemic? Mga kaigsuunan, sa gikaingon pa, halos kitang tanan daw mga Filipino nahimong mga Katoliko kay ang atong mga kinikanan, of course, mga Katoliko. Gibunyagan ta sa gagmay pa kitang bata. Gipadakuta nga mga Katoliko sa uban sa mga tradisyong Katoliko. Apan, oo, mga kaigsuunan ko din ni Kristo, tinuod ni nga mo kini atong mga dakan. Apan, kumusta man kita isip mga Katoliko? Ato ba kining gipalambo despite nining COVID-19? Nangutana ko niini kay ang usahay manggod ang atong pagkakatoliko kasagaran o sa uban siguro taman lang sa atong pangalan, siguro pera lang sa mga naningkamot. Kay siguro usahay wala kitay solid formation o kaha personal commitment isip mga Katoliko. Usahay gani kung masayran niyo sa mga silingan, ang pagkakatoliko na to, bayluan raog, tinapa. Dili ikalimod mga kaigsuunan nga sa Osaka survey o report sa survey nga only 37% ra ang mga Katoliko ang manimba. Hinoon sa karon no, wala pa man kita sa physical na to diri nga sa simbahan nanimba ta tungod sa pandemic. Apan kani adto mga kaigsuunan sa wala paning sakit nga COVID-19 musimba ta diri sa katedral ini kadumingo mga ta, wow, kadaghan ang nanimba. Apan kung atong sutaon aduna pa di ay 63% wala kasimba bisan og Domingo na lang. Kadumdum ko sa usa ka istorya sa usa ka Muslim og Katoliko. Ningon ang duha nagkasinabot nga bay musimba ka ko, ingon ang Muslim, bay musimba ka ko sa inyong simbahan. Ningon pod ang usa si tawagon natog si Lim og si Lik Katoliko og si Muslim, ningon nga sige, ako po, musimba po sa inyo. Ato na sila. Una, nanimba sila sa Katoliko. Ningon pag, before sila nanulod sa pultahan, ningon ang Muslim nga, kanang, like, di na to ibilin ang itong mga chinilas. Ah, dili na, ingon si Katoliko. Dili na, nunid na siya, kaya muditso na tagsulod sa simbahan. Human sa misa, ningon na po, sige, dito na po ta sa inyong moske. Ningon na po nga, kanang, before na po sa pultahan, ningon ang Muslim nga, kanang, lik, ibilin na to ang atong chinila sa gawa sa simbahan, sa pultahan. Sus, ang katong Katoliko, kaya naguol man, ingin siya nga, hala, basig mawala niya ang atong chinila, akong chinilas. Ningon ang Muslim nga, ayaw ka balaka kay walay Katoliko diri. Na, impas no? Mga kaigsunan karon nga misa nato naa sa online o live streaming. Dugay na ta wala ka simba. Sulod sa atong physical nga simbahan sa kapin na siguro hapit na tulo ka buwan. My friends, adunay peligro ni ini. Siguro ang uban miingon, ah, okay, raman di ay dili makasimba ha? Makasimba?
Walay simbahay, okay raman day. Buhi man gihapon day ko. Lagsik man gihapon day ko glawas. Apan siguro sa 37% nga musimba, ambot lang o pila na lang ang manimba human sa COVID. Mga kaigsuunan, maokini ang atong mga bantayanan. Kay kung maokini ang atong mga mindsets, then wala na tayo kalahian sa mga irihis. Di ko makalimot sa akong lola nga pag musimba gani na siya o Domingo niya, maabtan niya ang iyang mga apo nga nangatulog pa. Mamukaw na siya, "Oy! Pangmata na mo, mga irihis mo!" Mana siya, istriktahon man to akong lola. Mamukaw gid siya, kay gusto siya nga manimba kaming mga apo niya. Unsa gid ang irihis? Ang mga tawo nga dili manimba. O kaha, mingunta nga, mga tao nga walay rehistro. Mo siguro ang mingkag, mo nang irihis. Irihis truhay pa sa simbahan pagbalik. Kay, wala na o nakalimot na sa pagsimba. Unsa kay hinungdan ni ini? Tungod ba kaha, kay busy kaayo ta? Busy sa pag-acquire, sabi sa unsa na lang. Sa siguro mingon ka nga sa pag-acquire sa kalibutanon nga butang, siguro ang uban karon naningkamot nga makakwarta, o siguro ang uban di na manimba kay para kanila dili na kana significant karon. Ingon pa ni Saint John Paul II, "The greatest misfortune of this age is that people consider money as the highest good." Daghan gani, tumabawaan, daghan gani ang mga mag-away, magpatay, tungod sa kwarta. Tungod sa atong pagka-obsess sa material nga mga butang, daghan ang mga tao nga nahimong hakog. Then, unsay resulta? They have grown cold and different to the values of the gospel, even to the point of pushing God away from their lives. Mga igsuon, nining Domingo sa Pentecostes, mag-ampo kitag hugot, siguro maingon ta, "Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang nawong sa yuta." Matud pa, kini daw ang Espiritu Santo is a double gift. Kay kaduha man ni nato na dawat, una sa atong bunyag, nahimo kitang anak sa Dios. Ikaduha, sa kumpirma, katong gisilyuhan kita sa Espiritu Santo. Ingon pa ni St. Augustine, "Perhaps this double giving of the Holy Spirit was done in the manifestation of the two commandments of love, that is, of neighbor and of God." Maigsuon, dili unta nato limtan. Una, ang pagsimba sa atong Ginoo. Ikaduha, ang paghigugma sa atong mga kasilinganan, bisan pa anaa kita sa sitwasyon sa COVID-19. Mag-ampo kita nga magmadasigon unta kita kanunay sama sa kadasig sa unang mga tinun-an ni Hesus Kristo nga nakadawat sa Espiritu Santo. Nga unta, ang pito kagasa sa Espiritu Santo, ang kinaadman, ang pagsabot, ang pagtambag, kaligon, kahibalo, pagka-Dios nun o kahadlok sa Dios, mao'y mugiya ka nato, taliwala ni ining tanan. "Come, Holy Spirit, and enkindle us the fire of your love." Amen. Palihog manindog. Ato karong lituko ng atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, nga mahan, makagagahom sa tanan. Panampon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawag ika ni Maria nga ulay. Nag-anto sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus na matay o gilubong. Miyato siya sa nangamatay.
sa katulo ka adlaw na banaw siya. Misaka siya sa langit na galingkod sa to sa Diyos, samahan makagawam sa tanan. Mubalik siya aron pagukom sa mabuhig sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko ng simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Isip usa ka katilingban nga binunyagan sa Espiritu Santo, atong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa amahan, labi na sa grasya nga mamahimong abli sa lamdag sa balaang Espiritu sa matag pag-ampo. Mahingon kita, umari ka, Espiritu Santo. Umari ka, Espiritu Santo. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, kanunay mamati sa giya sa Espiritu Santo aron ang tanan nilang mga desisyon mahisubay sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo. Nga kita isip o sa kakatalingban, makaamgo sa nakadaiyang gasa sa Espiritu Santo o ipaambit kini nga mga gasa ngadto sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo. Nga ang mga anaa sa kangitngit sa sala, malamdagan sa Espiritu Santo o makabig ngadto sa itinuod nga pagbag-o. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo. Nga ang mga masakiton o mga himalatyon, makakaplag o kusog gikan sa balaang Espiritu. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo. Nga ang mga nangamatay, mahilo na sa langit nung puloy-anan uban sa Santisima Trinidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo. Langit nung Amahan, ipadala ang imong Espiritu nganhi kanamo aron mabag-o ang nawong sayuta. Itugot kami nga nagatuo kaniya isip ikatulong persona sa balaang Trinidad mapuno sa iyang mga grasya. Kinamang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang inyo og ako nga sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo,
Bahin sa misteryo nining sakripisyo, og magpadayag ka namo sa tanang kamaturan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amun ang ibayaw ngato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, ug nga magdayeg kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw, gihatag mo ang Espiritu Santo, kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop, pinagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak, ug sa ingon, imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nining adlaw sa pagsugod na himugso ang simbahan, sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan, ang usa og matuod nga Dios, o gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapag tuo. Busa taliwala nining kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan uban sa mga anghel sa langit, nga nagasangyaw sa imong himaya, duyog kami sa ilang pag-awit sa pag-ingon. Santos gid ikaw amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinagi sa imong anak si Hesus Kristo among Ginoo ang tanang kinabuhi ug tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ania kining mga gasa, himoa kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong nga lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesus Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining mga misteryo. Niyanang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimog bidayeg. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, midaig, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini Panginoom kamong tanan gikan ni ini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagtagbo kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo ni ining santos ug buhing sakripisyo diha sa pagpasalamat kanimo. Amahan, kahimuti pagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahuli kanamo nganha kanimo. Amahan, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mamahimong usa ka lawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Amahan, himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin, uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang matarong ug ligdong nga bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliang anha kanimo. Amahan, itugot nga kining among sakripisyo makapahuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay. Makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Amahan, liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Uban sa imong sulugoon, Francisco among Papa, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gituwos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan ug dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala pa managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na si mong gingharian ang imong among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayo usa sa Espiritu Santo, tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Pangayoon ta karon sa atong amahan nga pasayloon sa atong mga sala og idangat kita niya sa pagpasaylo kanunay pinagi sa balang espiritu sa atong isig katao. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, mingon ka sa imong mga tinun-an. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag kaninyo. Ginoo, tan-awa among mga sala, kundi lipagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton na tagi kami, sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo man naa kaninyo. Malinaw sa kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Sa mga kasalanan, sa kalibutan.
Atong Ginoong Hesus, Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kitang tanan, gidapit mo ambit ni ining bangkiti nga balaan. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo.
og magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo ni ining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses ug mga medtech nga nagalima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, police, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyosnong lamdag ug kusog. Nangalyupo sab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Pedro Kalungsut, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Antonio de Padua, igampo mo kami. San Judas Tadeo, igampo mo kami. San Francisco de Sales, igampo mo kami. Santa Ana, igampo mo kami. Tanang mga santos sa langit, igampo ninyo kami. Palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo nining atong santos nga misa karon nga mao si Most Reverend Cosme Damian R. Almedilla Didi ug sa atong humilist nga si Reverend Robert Marquez. Ug usab ang mga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Light and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Daghang salamat. Sa dili pang final blessing, pipila ka pahinumdum. Akong giawhag, padayong awhag kaninyo mga katawhan sa Tibuok Diocese nga padayon natong pailob nga maghulat bisan og nagapanikad na ta nga makasimba na. Pero hulaton nato ang panahon nga buksa na, bisan 10% nga makasimba na ang mga tao, kamo. Ato nang hulaton, busa standby sa umaabot mga pahibalo. Alang sa mga kaparian, ako nag-awhag kaninyo nga inigbukas na kung katugutan na mga kamisa na kita.
Awhagon ko kamo sa pag-adto gayud sa mga kapilya aron sa pagsaulog sa Santos nga misa uban sa atong panon o katawhan. Aron pud pagtino kung naapa ba sila didto kay basin o wala na dihang atong panon o mga karnero, basin o milo na lang o kanding nang nangabilin. Busa tanang kapilya, tagaan mo o usa kabuan ngadtos usa kabuwag tunga nga sa dili pang atong reshuffling o binalhinay sa assignments. Kay importante nga matino nato nga naa pa ba diha ang ato ang mga sakop atong mga karnero. So ayaw ni kalimti mga igsuon kong kaparian, mahinungdanon kini kaayo sa dili pa ang ato ang general reshuffling ato sa nga saulugon ang Santos nga misa uban kanila. Kay unsa maunyay abdan sa incoming parish priest o iyang kauban, wag unsa man po imong i-turn over nila kung wa na sila diha sa ilahang mga dapit. Amen? Ang Ginoo man naka ninyo, og manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dalhan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Oh,
Hanggang. Hanggang.